What's up mga yo? What's up mga boys? We're gonna be a challenge for today and I don't know what is our challenge. Bulad daw, bulad. What is the English of bulad? Dry fish. We gonna eat a dry fish with British friend and sila ang mukaon kay Premiuhan. Sila ang mukaon kay Premiuhan daw naman sila. Then if you want to be nga ganahan pa mo makakita sa among video, please subscribe our YouTube channel Daniel Didi and click the notification bell so that you will ma-inform mo sa among video bitaw, sa among vlogs. Hi guys! Nagluto day ko og buwad nga danggit. Para ipakaon din ako sa mga diingon nato kay challenge kuan may buwad challenge. Alidis! Try sagsimot sa buwad. Ay, pagdali na ba? I can smell it now. Yes, you can smell it. It's so hot and it's so yummy for me. Get the plate na big, it's already cooked. Hannah is getting. Hannah, faster! Faster, Hannah! Hannah, faster na! Ready na ang buwad. Baho? It's so humot for us. Unsa day para ni mo, Des? Oh, kayo. Baho kayo. Nagpalayo gud siya kay baho. Ano? What's the smell for you, Hannah? Like, fish good. Ha? Like, fish good. Like fish? Like dried fish? Oh my god, it's fish. Stinks the ice. Wala, Di jud mo foreigner oy. Di jud mo foreigner, di jud mo Pinoy oy. I obviously. For me kay it's so good. Rice, ang tama. Asa man ang duha unta ka plate? Magbaro na lang ta na tibon kita rin mag-clean. Yes, of course. What's up mga yo? What's up mga boys? We will start our challenge for my British friend from Ireland. Then Maghanga di ay. nade sila karon dari. Itok istorya tag Bisaya kay di man ta magkasinabot og mag-English ta. O di man ta kasabot og mag-English ta. Kung istorya pud sila di pud ta kasabot. We want to challenge nga mga on sila bulad. Karon nya nay premium nga 20 pesos. 20 pesos guys. Oh, basta makahurot sila sa isa ka buwad. O request na siya ni Daisy na kung makahurot daw siya isa ka buwad, maka-price siya og 20 pesos. Pero kung di siya kahurot, awa siya price. What? Is this one? Or Guys, okay. We will start now in 5 4 3 2 1. Ay, good. I-bite ka na Laartihan nila. Uy, guys, di sila kamaumukha ng buwan niya. Ang kami kay paborito kayo na nakang danggit. Kalamit na kayo sa danggit. Mahal ra ba kayo na pangpalit, ha? Kay baba mo pilay kilo, ana? how many do we have to eat that? It's very Huh? good. Ha? Lood I hate this now. I quit. Uy! Wa pa gani! I ate the one good. Ito mo tao. Pa gani. Bisag gamay ingkig. Wala. Doon yun yung bulad dapat mahurot. You cannot Dapat- marry. You can... Not marry a Filipino I will guy not. if I will not. I will not. Pangita sa O niya, kinday na kay crush na Filipino para ato na din pikas balay. Oh my god, mom. Ate, I quit na. Ano ba kayo? Ha? Ha? Hoy! Hoy, wa pa gani! Grabe! Bala ka. Artiya! Tanawa ra good. Sumura ni naitabo sa challenge. Wa ka dyan nakuha nagbuwan. Oh, unsa ra kahigi kaon ato niya? Murag. Igo ra man to niyang gisimot. You are the reason why I'm still hanging. Brave man ka. Kasuka una. Suka Aljoy, oy! challenge sa buhat.
Kasukaon ko no. Oh, look at Kuya Daniel, oh, how he eats the koan. Buwan, it's like that. Oh, it's like that. Very good, Jude. Burag unggoy. Ngana. Ngana, hana. Why suka? I-follow si Kuya Daniel. Ay ba, magkaon sa bulad ba? Isira kaya na, o ni mo kay Pinoy maka. Agsi, ay Ano ito. lang yung mga publikod, yung mga dato, kamay bagay mo hatag challenge yung 20. O gani, ako pa'y muhatag og 20 nila. Ako pa'y lang papurdo yun. Wala lang. Sorry, good lord. Bang goodness. No! Not used to it. Kay ba kay pili kilo, ana? Then look, the eyes! The hair! Love you na. Buwad din na, pero pang dato na siya nga sudan. Kay mahal pa ang buwad kaya sud. Hi, I'm not Filipino lagi. Di lang ka Pilipino, unsa man ka dai. Hop! Amerikana ka. Wanas day sini mo. It's look at it. Oh, Makawagan. Guys. Nilakaw ng isa. Ni surrender, pero ako nang tiwas ug kaon. Darana kay ako'y mutiwas nagdi ka mukha na. O sa man dahil sa mo ning tiwason giurot na ni Kuya Daniel imong buhat. Naurot ang buhat. Kasukaon na si Hana guys. Masing masukaan niya ko ano niya. Siya kay murag. O sa manis! Wala ko nang utot. Tabon-tabon. Oh, okay. Baho din ang buwan. Buwad is a blessing to God. Shark! Buwan is a blessing. Nito. Kung wala nang buwad, wala min di mo kaon. Huwag kanon si Kuya Daniel. Mao na nakapatubo ni Kuya Daniel mo nang. No! Oh, kabutong suka. Kama. Ano na? Ay, baho. Sige, wait sa unya. Unsay mo ika-istorya about sa buwan I days? don't like it. No! Yeah, baho. Baho. Oh, baho. Ikaw, Hans. Very loud. I'm so sorry. I'm so sorry to the Filipinos out there, but it's very loud. Char, for me. Filipinos out there. I believe I can. Nagsuka na siya ni Gawas. Uy! Wa na, gasuka na. Ay, we don't care about Sorry! Og mora kay akong mahatag ninyo ang para pasukaon mo sa buwan. Unsa nang challenge mo sunod? Ang challenge nila sunod kay kuha na po, Ginamos challenge. No, we're done. Ginamos with saging. So yummy. Okay.